Hello mga guys, manghugas tayo sa guys. May kuan re guys, so ana uso ang kuan re. Manual lang karon guys. Wala to di ba? Saan ko agmong mo guys. Tapos saan to? Kuan sabon. Ay, kung kore eh. Nabo na ta. Puro igol na. Itong hugas sab na niya ito sakto guys. Ano po mo ko yan? Wala. Ibaw rati ito. Tulog na bro.